yata ning simbahan dapit dito parking to. Ano ni nga simbahan? Paminaw na ko pre ba? Dagang kay chika dire pre ba? Yes, kining bataan ni Asa man dito dire man ato ang kuan ba? Kini simbahan na. Karaan gidugay kay no nana na sa mga pila ka years na. Oh, ganin ba? Wakan, hadlo ka na tanawon. Sa may nakahadlo ka na Mr. Lim ay, sa di mo pasabot. Buing. Wala mo gingon anak dire god. Lagi na. Ah, naay ko ano, naay bata o, pangutan-on ako, tara o. Push, kana, push. Pangutan ako ha. Sa mukha ni mo kadra oy. Ay sulod. Ay, rin lang tayo na si Pilapil, dira. Likod ra, likod. Likod. Bataan ni eh. Chika. Paksit yun yung chika mapit ka na kung chika buga pang jud ba? Chika. Push! Ay, dong. Pwede mangutan na? Taga diri ara ka si Kihor? Oh, taga-diri ka. Kanang naadoy ko andere kanang Unsa man? wakwak ba wakwak. Ngana ba? Awak ni lawak-wak diri ah. Awalay wakwak diri no. Wala. Unsa day na dira? Kumbinta. Unsa? Kumbinto. Yawa, uy. Dako jud kayo ni di ay. Ah, Kabalo ba ka asay mga laaganan dire? wala biya. Di dya ko siglaag din he. Asa di ka? Hanir ko perminte. Na, puruminte ra ka dire? Ah, Sige unya. Muadtos ako. ah, Sige dire sa ko ha. ah. Tay asa mo ko bangutana ani oy. Ay, salamat. Asa naman tong bataa to? Good shit kay ba? Chika. Ugwa diri sa gawas posible na dito sulod. Ha? Makapitik di isa ka chika diri ba? Chika. Tabi-tabi po. Hinaot Lord, baka chika ko diri sa Sikihor. Selfish request pero hinaot Lord. Wala. Chika! Yati. Asa na po niya to si Mr. Lim? Inon Rodrigo. Awan lagi ni mau lagi na kung giingon aning ligaran ni baon ang nimbot yun ang balibo. Ano naabot ni diri ni Marky. Tuara o matay jud ning bataan ni oy. Adlok juga yun iba mga karaan yung simbahan. Apay baliti diri ya. Pre, atay ka na ra man day ka diri day. Gayon ko si pangitan nimo dito. Dugayan ni mo eh. Pura makagbata nga way buot dira. Adlok nga naabot na diri pre. Nangutan ako sa bata dito. Wali ana. Walay ana legit. Bantay jud. O kani tanawa kani nga mga kuan baliti, mga kuan ni siya mga tourist. Mukha oy mga tourist attraction ni siya dire. Legit jud nga tourist attraction. Legit walay ana. Sir! Uy! Gagi ka. Ayaw ko singko sir. Palit na ako, gutom kayo Sa maning bataan ni Yung kuyawan ang punta nimo kay. makuyapan man ta sa imuha doy. Gutom kayo ko sir, wa ko kaon. Diri pa jud ka sa baliti ni gawas. Atay ka. Grabe ang kawan nito guys. Ang gilong na pre. Sa saan din nimo ang kwarta di ay? Palit na ako, kay gutom ko. Wala ko kaon sa kaadlaw. Uyab kawan. Uya tawhanan ni. Tagay sa siguro pre atin. Kot. Uy. Kasi pangalan nimo? Tuknoy. No, ikaw hayop pakurat-kurat sunod ha kay basi bakuyapan ko sa imuha ba. Bagi gayod. Naon gakos Sa yung tawanan baliti ni uy. Luka buta na pre. Kita kay na pre. Oh. Legit Oh. na. Salamat sir. Luka kung ang bataan na eh. Okay salig ato ba? Gigutom ka jud to? Unsa? Basig. Ana to pre. Taka ra man jud kag storya. Oy dili lagi na ingon ana, lagi na unsa namang ka? Nigawas biya sa baliti. Ani na lang, sundan na to asa to padulong. Grabe po. Ha? Ay sige. Oh, tara.
May chika, bay. Abi go. New place, new baby girl. Minus yun ba? Ang butaan ni. Napri ba? Sa mo kanimo sa di ay. Basig si Marjong mabasig nakaon na to. Si Ma'am Dagakaw na to pataka ra po guys. Turya si Marjong oh. Gain na hinay lang ba? Pre, pre, Jong. Tara ta sabay sa tata. Asan mo dahil Tatay sundan ka jud, tatay sundan. Sundan? Oh, kay kani man gud singon nabi ana dire gani. Sundan na tong tinunay hinala niya. Oh, bisag wala gud kay para mawala niya kabas yung dugan. Ba kayo eh. Dako kay kang tao, talawan kay gani siguro. Tara ni na. Sabay sabay sa. Ito jud to padulong ba klaro kayo. Tuto abson pero. Dami bakta sa Atong motor pre. ay di na to magmotor kay ma. Ibal antang gisundan-sundan na to baktason na to. Tara. Trabi. Unya, sugra siguro na to ne. Oh, pila man yun na koleksyon? Chipin na. Oh, darakwa oh, dos. Pagawas ninyo kay aron matigom na eh. Dos, ra na ko 5. Oh, 5 pra ko. Ya pusing ko. Ay nay. Dos ragid po niya ko ah. Kulang man kay ng kwartahan na uy. Dugang tres. Pila man tawo niya tong koleksyon no? Unya ra ka magawas para di ko kapil og chip in. Ay oh, sakto tuod na. Kulang jud na tinuod atong natigom. Pero tay sana asa man to chitok na. Ay tora day oh. Ay. Ni kam na, siguro makapalit na taana kay naawa ng purma oh, kinadakuan kay nag-income ron. Mauna ni. Puro na magbuang. Siguro mo magapalit. Oh, ako. Sa kagalon. Parang tuba na to oh. Tagay ta, draw. Draw, dali. Oy, sige na. Ay di sa man kagikan. Asa man yung sipen. Sinsya kay mo, karon pa yung kukamata. Sige lingkod hari. Ayro ko truha ha. Nagihimos mo. Kani. Ay, Sa magampo sa ta. Tanawa lagi oh. Oy. Picturean ni. Oh, picture. Awara. Atik-atik na rin buang nga to. Ikaw, singon ni mo ganina. Pangkaon daw. Pangkaon mo tuba. Tuba man lagi na. Yung isa pa, gihadlok-hadlok magyud ta. Oh, nigawa sa balite. Sa balite ginigawas. Nga, daghan gyud ko Dagan man din sila nga mga kauban di ay. Picture. Ganda ni Imon. May nasuglan dito sa atong hide up. Tapon. Sagog Pangita, Brad. Ikaw baka kun kay ka. Sorry na boss. Sorry na boss. Naingon unta ka nga ipalit ninyo og imnon nun. Kaya makasabot man ko. Matag pa ko ni mo 1,000. Oh, nya sige ngon yung pangkaon. Piwa ko ni Ani na damay Matik ni ikaw ba? kukihan eh. Kasabot unta ko sa inyo ha pero dili ngunan na oy. Sorry na kayo boss. Sorry na kayo boss. Paalam. Ha? Sorry. Oh, pag inom og tubig dito. Tubig na margoon ako ni. Tubig na oy. Pre, Dai na pre. tubig nya. Sa ingon ako sa imo ha. Gani kulba-kulbaan Oh, pa ko. wakwak dili. Dili. Oh, parehas ra bud sa tuang mga palahubog. Gusto kay maningog tuba. Boss, maluoy ka, boss. Ana kay nindot. Kiwaw na kayo ko, boss. Sundi, gi ka pwede kudagan palit ana. Ana dir shouting ni sa mga tourist patron. Pre naman oy sa kagalon gud na. Hello ba? Baan mo dra tra. Atua dito tukyoy. Hanyo ba? Tamuka ka ninyo, oy, gagago ako patay noon. Hangyo ba? Di na ni maayo na eh. Sundi dayon. Gukdon tagaan, offer nga di ka kabalibad. Boss!